Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Agosto 10, giuluhan og paghupay sa nag-antos nga katawhan. Ang atong teksto makita sa Lucas 9:2. Og iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios og sa pagpang-ayo sa mga masakiton. Kapag laom, si Kristo nagmugna sa iyang temporaryo nga tambalanan diha sa berde nga mga bungtod sa Galilea og sa matag dapit diin ang mga masakiton ug ang nag-antos pagadadon nganha kaniya. Diha sa matag syudad, sa matag lungsod, sa matag baryo, diin iyang maagian, uban sa malumo nga kaluoy sa usa ka mahigugmaon nga amahan, iyang gitaplod ang iyang kamot ngadto sa mga gisakit o giayo sila. Sama niini nga buluhaton ni Kristo, mao'y gisangon niya nga pagabuhaton sa iyang iglesia. Sa pagtapos sa iyang yutan-on nga ministeryo, sa dihang iyang gimanduan ang iyang mga tinun-an, uban sa usa ka balaan nga mando sa paglakaw, ngadto sa tibuok kalibutan, og iwali ang maayong balita ngadto sa matag linalang. Siya nagpahibalo nga ang ilang ministeryo makadawat og pagmatuod pinaagi sa pagpahiuli sa sakit ngadto sa kapiskay sa panglawas. Ang mga masakiton pandungan nila sa ilang makamot, matod pa niya og mag-aayo sila. Marcos 16:15 taman sa 18. Pinaagi sa pag-ayo sa mga balatian sa lawas diha sa iyang ngalan, sila magapamatuod sa iyang gahum alang sa kaayuhan sa kalag. Ang mando sa manluluwas ngadto sa iyang mga tinun-an nagalakip sa tanang mga tumutuo hangtod sa katapusan sa panahon. Ang pagkinahanglan sa kalibutan alang sa pagtudlo ug pag-ayo mas gikinahanglan sa atong panahon karon. Ang kalibutan na puno sa mga nagkinahanglan og ministeryo, ang huyang, ang walay kasarang, ang walay kahibalo, ang naulawan. Kapag laom, ang katawhan sa Dios angay nga sa tinud-anay mahimo nga misyonero sa panglawas. Angay silang magkat-on sa pagministeryo ngadto sa mga panginahanglan sa kalag ug sa lawas. Angay sila makahibalo sa yano nga mga paagi sa pagtambal, aron sa paghupay sa sakit ug sa pagkuha sa balatian. Angay sila makahibalo sa mga prinsipyo sa kausaban alang sa maayong panglawas, aron ilang mapakita sa uban kung unsaon pinaagi sa insakto nga paagi sa pagkaon, sa pag-inom ug sa pagsanina. Ang balatian mahimong malikayan ug ang maayong panglawas mabalik. Ang bantugan nga mananambal magapanalangin sa matag usa kinsa magalakaw nga mapainobsanon og masaligon nagapangita sa pagpahad sa kamatuoran alang niini nga panahon. Magampo kita. Dios og mahigugmaon namong Amahan sa langit, kami nagaampo kanimo nga imo kaming tabangan nga unta hatagan nimo kami og kasing-kasing nga malumo nga maoy makahupay sa nag-antos ng mga katawhan, pinaagi sa pagministeryo kanila sumala sa buot mo nga among pagabuhaton sa ngalan ni Jesus. Amen.